kanhi fitness instructor sa Kuwait nga nawadan og trabaho atol sa pandemya, nagmugna og DIY gym diin pulos mga improvised gym equipment ang iyang gigamit. Nahimong paboritong gym na karon sa mga batan-ong lalaki nga mga taga ibabaw lungsod sa Cordova. Si Luan Merondina sa report. Alas 6 pa lang sa buntag, may grupo na sa mga batanong lalaki nga mag-workout sa improvised gym nga iya ni Terso Burgos dinhi sa Sitio Sunok, Barangay Ibabaw, Cordova. Yano lang ang mga gamit dinhi. Gani ang iyang 4-in-1 machine nga may lat machine alang sa back training, deep machine alang sa chest, rowing machine alang sa back training og leg press ginama gamit lang ang ordinaryong kahoy, rubber ug simento nga gipurma aron mahimong weights. Si Kenneth Blasing, 23 anyos, natagbaw sa iyang workout sulod sa usa ka tuig. Tag 30 pesos lang ang bayad matag oras, lakip na ang pag-coach ni Terso sa ngayon niyang buhaton ug ang saktong nutrisyon aron makabot ang maayong resulta sa workout. Sa una, gamay ko. Nya karon nausab-usab. As in the out kay ba. Nya karon kay nausab na nakita. Si Terso, 61 anyos, kanhi fitness instructor sa Kuwait, sulod sa 15 ka tuig, ug nagsilbi nga freelance fitness instructor sa pipila ka mga inilang tawo dinhi sa Subo human mabalik sa Pilipinas. Apan tungod sa pandemya, naapektuhan ang iyang panginabuhian. So naghimo og ako diri para personal akong praktisanan. Nakita na ko ang mga batanon interesado man. So akong gipuno-punuan pero pinubri lagi kay wa may budget. Ang kahoy ani ko anay kanang sura may machine ko say. Para sugnod bitaw. Nya ako lang kay magubaon na ako lang gipahigtan. Dili lang siya basta fitness instructor, nagkampiyon usab siya sa nagkadiang bodybuilding competition samtang batanon pa siya ug halos di na maihap ang kadaghan sa iyang mga trophies. Aminado siyang menos lang ang iyang kita karon ug maayo na lang nga naay ikasapar-sapar sa pang-adlaw-adlaw nga konsumo. Nya mao man ta kay gamay ng gym, kabati ng gym. Kag 30 lang nasa ni sila mga usay, maabot sila nga 50 ka member mo ari nya 3-5 hata di gabi sila. Kay ubos naman ang Cordova sa GCQ with heightened restrictions, tugutan na ang mga outdoor non-contact activities sama niini apan limitado ang gidaghanon sa mga customers matag oras. Ang ingon niini nga innovation sa fitness instructor nga si Tirso nagpamatuod lang sa resiliency trait nato mga Pinoy, mapadayon mo bangon taliwa sa nasin nating mga pagsuway sa kinabuhi. Uban ni Philip Patricio, Ogrod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisda.